na ako karon lapag gikan ko dito tumoy. Na ako des lapag karon so pauli naman ta. Baktas ta ka wa naman tay masakyan. Baktas ang maayo ani guys. Oh. Baktas inyong lola. I wanna say thank you this. I wanna say thank you this. Wait lang. Thank you. Thank you Ate Emeline. Love you. So karon, we're going to San Franz naman tayo guys. Ano? Diba mga kabady? Moron atog San Franz ah. Charot, atog San Franz guys. Uban mag San Franz. Basta kanig yung tiilan ni basta lang pagkalaagan. Pero in fairness, daghanag improvement dere. Kining lugar ani sa una. Sus unsa pa kay dagway ani sa una karon? Mauna ni guys ang iyahang kuan mga kabady o kaning iyahang simentado na siya. Sa una wa gi halos taon mosulod diri kay hasta kang ngiob taon. Karon okay na kay siya. Baktas ta ani paingon tag San Franz. Dili bitaw, joke lang. Kasi hindi na ay makasaag dira ang kuan. Sidecar, makasakay rata. Pero for now, baktas ta. Baktas for dago tayo muna. Guys, ang ganda ng bahay. In fairness, unique ang color niya guys. Dili siya sumul sa mata. So, tara na. Maura to. Kaya nagbaktas ko. Kapoy na. Hoy. Bye-bye.